Mangandam na ta, kay nagdul-duol na ta sa ilang venue. Magtanaw ta sa magpalibot, kay basig naa sila. Di ta kay bawog asa sila karon. Oy, sir! Bakapi ko kay akong sugon, nakita ka na ko sila. Hindi ka. Hi, sir. Dugaya po sa tungkatan buoy. Ito man asa na yung patyon. Wata tag 10 minutos, uli mabot atong patyon. Kailangan tulungan patigina. Sige!
No, no, don't kill me! Don't kill me! No, no, please. No, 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 no! May kontra! May kontra! May kontra! May kontra! May kontra! May kontra! May klaro ni kita ta! Okay, Johan, na napatay na po. Dapat nakagawa sila kabuk na sila dito karon. Basta ang importante, subaw sa nga naan na sila dito. Magbantay ito. Okay. Okay, sir. Please, dali! Please, don't kill me, please! Nakaw! Please, please! Kobo na mga matay na! Dali! Please, don't kill me! Dali! Kabihawa sa inyong panahon. Kobo na mga matay na! Dali! Na ako'y since na mauna ron ang kidnapper. Naara na diri sa atong doon makita nga nasa karon. Hoy! Kuman! May klaro sabot ang uwan mo! Sige! Kuto! Ay! Sada nun! Kaman! Buhiin na! Gusto ka nga mabuhi! Ay mga odlon! Huwag ka na magsabot! O, paboro mga matay na! Sunong, patay na! Nagsarasabot ang kwarta! 1 million ang saman! Saman! Kwarta, or kinabuhi mo ang baito. Mga ba?
Bakit? 2, 1, go. Ano ka ba? Yo, cut. Yawa. Action! Kadungog karon. Tingog ba nun sa kidnappers? Paminaw no na narad diri sa dulduol. Makita nga nato diri. Bukas! Injar agad. Injar sa mag. Action! Ay, insan ko, balikat ko kayo. Action! Oy. Saka na yun. Action! Mangandam na ta kay Brando. Time pa eh. Sige, cut. Okay na to. Wakas na, sa wakas na. Oy, natay discount taking Ah, karong ha? ka. Yeah! Ano ba, Pin? Action! Diyan ta. Pusa pen. Muna yung mga tao nga, parang gira, oh. Next time. Yes! Sila ka ba dala? Nana ba na? Sila ka ba to? Pero kita upat sila. Okay rin ka na, gawa, ano? Lapit na kayo, eh. Tantag na. Oh. Tantag mo rin. Ready. Hoy, attire. Wow, gabig mo pero resident ka na kasi upan. Sige, natural na, terrorist ka na. Motos ako. Ready to. Simple naman terrorist like. Yeah, magbukot. Kami sila, abusayap. Basta ko mo. Siyempre. Siyempre, magbukot ko. Dah, mura libang ha. Kanyo? Dawa kayo. Na. Nasot na ako mo. Dugay, di mahumban, wa. Sumi, tag puno. Katari kay Kuan, sobrasa na pista Kuan. Oh lagi. Ano ka dupil na? Isa magbantay ta ba. Kanyo, action! Pagkita ka ko, nagambak ka mo. Ha? Trangko. Nang balin-balin anay lapita. Huwag siya, Roy. Lagi. Sige na ba? Di ba? Asaw nga ron. Yutita kayo, eh. Makasa. Yut yung mapil? Ito sinapo na.